Salamat. Brother Junay, Okay. dagan kay salamat sa imong pagkapil-apil. Bro, kano sa maka-schedule, bro? PM lang, bro, PM. Okay, dagan salamat. Respeto po sa opinion ni Brad. Like, salamat, Brad. Then, congrats sa live. Salamat. Sige. Okay, salamat. Matutakin kita pangutana sa negative, Brother Peter Pindon, ano na kayo tulog ang pangutana? Okay, may hapon, no? May hapon. May hapon, bro, RJ. May hapon. Yes. Ako ang pangutana, bro, RJ. Nasayod ka ba nga ang pulong Katolik universal? Nasayod ka niya na, wala? Tubag. Ang akong nasayran nga ang pulong Catholic nga unang gilitok sa obispo sa Antioquia nga si San Ignacio nagpasabot og makaylapon, mikaylap sa tibuok kalibutan at the same time na ay kahiusahan sa pagtuo. So, okay na? Next question. Sunod pangutana, nasayod ka man di ay. Sunod pangutana, nasayod ka man di ay. Nasayod ka ba nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibuok kalibutan? Nasayod ka na, wala? Okay, tubag. Ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibuok kalibutan nga murag demonyo pud ba? Nilukop sa tibuok kalibutan, nagsamok-samok sa Katolikong simbahan nga tinukod ni Kristo. Murag katong giingon ni Brad Jirila ay ganina ba nga kangit-ngit og ang kahayag. Ang kahayag, ang simbahan Katoliko, kay mo man nagitukod ni Kristo. Ang Katoliko nga naas kangit-ngit katong iya siyawa, mo gito magsamok-samok simbahan Katoliko, mo nang Seventh-day Adventist. Last question. Peter. Load pagkatayon. Next question. Sunod pa na. Sunod. Sunod pangutana. Sunod. Sige, Fred. Sunod pangutana. Okay na? Okay. Sunod pangutana. Yun ka naman di ay nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa kalibutan. Isa. Mr. Moderator. Mr. Moderator, fallacy of accent na. Fallacy of accent na. Nganong makaingon man kog fallacy of accent? Ngano man kay dili tanang kiling-kiling ice cream. Mo bitaw ako ang giklaro, ako ang gipartikular. Number 1, na ay Katoliko nga nilukop sa tibuok kalibutan nanudlo og nagbautismo. Naapoy isa po sa Katoliko pod nga iya siyawa nagsamok-samok aning namautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao nang Seventh-day Adventist. Okay, nagulong pangutana. Okay, dagang salamat, bro. Katulo na, bro. Dagang salamat. Wala pa, napay katulo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.